So may buntag karon ninyo, mga higala, nato sa balay ni Noy Bogski. Ako mga tanan Noy Bogski. Ay, asa na na? Asa na ilawig imong kalabaw? Asa ato, katong puti o katong itom? Ang itom. Ang katong itom dito sa katong naid akong manggas bayo gani. Ang puti, asa puti? Dito sad. Dito sad. Naoy lay pangutana. Asa nimo ni palunangon imong kalabaw? Asa ato, katong itom o katong puti? Katong itom. Ah, katong itom dito sa ukoy, katong nay ukoy dako dito bayo. Dito. Ang ito. Ang kuan, ang puti. Dito sad. Dito sad. Anay, pangutana pag yun last. Unsa yung pagkaon sa imong kalabaw? Asa ato, katong itom o katong puti? Katong itom. Katong itom, kumpay to ang ipakaon nato. Ang puti, Ah, kumpay sad. Kumpay sad. ano man sad kang. Sige, pangutana sa imong kalabaw, ito wag puti, pareha rin ang tubag. Kay katong mong itom, ako amang gusto. Ako atong Itong puti, kinsa man na ito? ah, ako asad. PAP. Napakasakit, Kuya Eddie, ang sinabi.